Ang ada mo kupa. Kupa. Ya. Kung ingay mo yamas. Jalo pa. Ya, leo matsawa nga may matsafanua. Saya fa Paulo nga mga. Matsafanua. Dengan banyak kalau. Wala nga eh. Wala nga eh. Bago iku kasi mo ko. Ya, matsawa nga yan. Oo, ay ganyan kasi. Ano yung tingnan ko mukha ko. Kasi maka-falling point ang niya sa sangan niya yung makoy ang ikan na solang mawalita. Mukha ko may ifa nga. Ya, uli ang pamakakoy. Mukha ko nga ang mukha ko. Ya. Mama ko kayo ko apa? Ifa nga ka. Wala mo ifa. Oo. Bahaya ko kamu yan. Uya kasi alay ko ay. Kasi Hindi ada wala ni. ako ko sa pamukha ko niya doon ako. Magfasin yan. Uya nga kaya pa. Nakailipan. Ay nga naliwan pa. Mga nana niya. Mga laoy ko may. Mga dia. Oleh uwe ngadwe dis kama kiki o kama kiki volo o timo kapo o kapuai. Eu foi aí já o foi sang kiep. Ya no vai di di fong. Kama vai king wala ka di Arab. Nana. Ya. Dia la foi as kama kiki dia foi am o que sa wa ya si. Mak bakunya ko niya mak. Ano na kailan na Yung human? ako. Iyo ka ko kuman pag wa nga ini ma. Nakuha ka ugo ni ni kuman na niyo. Fanga o cafe bili. Oo. Sabi ay ki kumay. Ni kumala nga kala ko pa ilang ko. Kung pa mo ni. Iya. Yes o. Yung mga na ko may. Kaya. Kan. Ya, wa wala yun. Yan din ma. Ang ilisip. Kapwe. Uya nga kay. Ha? Uya le siya wala. Ay pa ali lima yole luman. Magparulaan nga na. Sini. Kan. Kung mo na mo. Iya, iliw ya. Kung mo niya. Ako mga kwa ay man o niyo ko. Bahaya ay kung ni kuma. La kuha oy ko kuha. Ile pikol balan. Kaya. Balan. Yan. Ya, sayo ako kikiloy. Hindi mabiyaro eskway na yan. Ya, mga yung wala di sa inyo wala ka kami. Boy, kewa ko ako maseng yung Kung isip baong lungal kakang.